Hello guys, maing bunta guys. So pa magsugod ang program guys. Aduna may bisita ni abot gikan sa SOR. Og nagbuting-buting ni guys, ako ang mga suod nga higala ni guys. Ambot og moapil baka ni sila sa contest. Naglingo-lingo akong kamera guys kay nagbabay-babay man ko ani. Kay nalipay ko nga niya day sila aning mga tayma nga mutanaw tingali ni sa amo ang Sangatan Festival. Ato makita guys. Galibot-libot. Yan niyo, kung ito masawa ang junior, may inyo. Say, masakay, taday pa. Himinay na yun, oh. Junior. Masakay, kung ay, dito may mong hizara, kanang tagsa. Usa ora sa agtrack? A few moments later. Lusot oy. Lusot. Dili ako drong, dili balik dia. Dili ako dili. Hindi na bang sa naon kung balik. Asa man kanupihan? Asa man kadto?
Anang tunga-tunga anang. Pwede ba na Oo, kanang hiluan nila. Ano ibutan. O service na pa na pero service na di mo na kahilabot niya. Ay, siguro din. May tabuan na, di mo tuwa. Na, ikaw may kuha na nito, tawag? So, alas 8:05 na, sumusubi, alas 8 ta magsugod. Aron bahuman, alas 12, pagka oras na mo, mag-decorate sa inyong pambot. Aha, mamunoy! Ay, isukod na, isukod. Aron, paiko, banggaay na, hasalig yan, aron umatok. Sabot na. Yung kita dahil kay munas naman eh. Di nakaadyo na taas. Ikatong nga, sige minor-minor ah. Oo! Gusto ko rin ko ito katong wala kayo na utan ako. Eh atong may mo, ato na ulibot na naman sa tulay. May sabot na mo niyan, killer kay puto mo naman nila before the tulay. Pag ana na U-turn after the tulay ba? Ano, nangutan ako kanan ba yung pambot? Makasuod ang atig. Eh, uban na na. Nga dyan na, kinikuha na isang sakay kay Buwang ba? Likwat at tumaw. Duhara man siguro masakay. Kinibay pra pambot. Aduh Depende kay maglisod mo magmaniobra dito kay Nusara. lisod kay suwag ng tubig. Dyan eh, karaog ba na dyan? Pilit na itong dahi. Kato, damay mo alalay na. Kasi siguro murag ari na tang paglapas sa kamera ni Tulay, ara to may U-turn. Mga lugar niya. Ang orang na kamar patag pa. Kato, subabog ang lisod na. Tama rin lagi layol. Dili ang ukon ang yol. Ang kining pared. Kani ra puno ra ang original ara atubangan sa dinamsod ng Tulay ba. Ang kalito sa Uri nilong. si Dinero. Di paigo ang Likwatan. mga katig. Anod lagi ang pilit. Katong dahi na. Isang tao ra. Kasi Suwag ng tubig. na, dapat na. Unas. Di na pagraka ni Linaw pa kayo naroon kay taon pa na inigunas anak. Sige na mo na. Ano ka ni pre? Bakas bangan ka. Bangan ka ano? Paspas ay bangan kay paspas ka mo bangan. Sige may asa man. Dede. Isulat sa kamo nga kuan. Kamo nga Paris kasi Paris. Kaya hindi ko magsige kuan ba. Manay organize na. Sa Paris na mo. Ano pila ta kapil ba? Ano? Bagol laso bagol. Nako na sila ron. Excuse me. Mo ni atuan kan manipo nika? Kinsa man ang pambot? Ay na kasi na. Ha? Ka press? Nakakuala ka. Check. Mic testing 1 2 check. Hey. Atur Mic testing 1 2 check. Hey. wala na makapaka. Paras nang sara. Monday, siwil kay Tabaghak. Makakabak ko ba niya? Relax kami. Tuwa. Sobrang mata. Ako relax.
Si Kakas tao, boy. Nawan ko presyor. Presyon. Abro po ni Honong. Kaya na no. Ila baruto pero ako di correct kung ano dia. Tama na sing ko kuret. Pwede makita. Ano? Sila mong Ang isang bahay na ito. Dato ba ka sa bahay ni mo? Dugato na tulunan. Okay. Kapi, kapi. Okay. Manuman. Oh, litrato sa ang kuna kayo, habang kuna kayo na. Ah. Wait. Yeah. Di ako sa may suba. Ah, oy. Usa isa na yung magpahuwa, magbaruto na yung kini. Udakin gusto pong waktu sa out. Gasugod na, ganina ra. Tag-ida ini. Oy, kasi tag-ida ini. Barutong ninyo. Wala, ninyo sa masyon na rin. Alam mo yung laman ito ikaw? Wala, wala. Di, Ago. mag-decorate naman una ko daring suba. Wala, ini na. Ini. Oh, ini mo na. Oh, Ini. Maupa. Kumang mo na. Maupay pagsugod. Anas, ini. Kukutan. Sir. Tao. Oh, tao, kinasaduhan niya mo. Kanduhan ako. Ini. Ano mo may? Ha, hebat. Arsinyo. Ha? Sa. Magpapilipilihan sila. Akong awabon ng atong pinalanggang mayor nga muhatag og upinipilihan. Upinipilihan. Udah lang ko ng upinipilihan. Usaha. Hindi ko si Kristen. Ukahon na puntanan na yung hinakot na po na dili macho. Ay mga bilang putanan. Oy! Set, do man din yung Yung tayo nga kahilom, atong ibutang atong mga kagalingon sa presensya sa Ginoo. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Langit no, nung igugmao ng mga mahan, muli giyahe kini akong mga igsoon, ang among pagkabuhato ng aktibidades. Nahibaw kami, ang malaka sa among kauban, wa kami mahimong tarong o alaano. Tinignanan, among ipangayo, pasalamatan sa among anak, si Kristo, uban ng Espiritu Santo, o intercession of our Mother Mary, one God forever and ever. Amen. Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Alright? Ready? Alright? Get set! Go! Timer! Sinar mo kundi no. init na. Ayun. Hindi kang pared umalili. Pared kay tawagan bito.
Pasaka. Ang engineering sana mga itong scoreboard na i-prepare yan nilo. Hindi dahil dili na gamitin sa scoreboard. The purpose of this, I thought this one, para tuning the competition sa Naruto. Ang spectator na ito dito sa tulay, kailangan natin tayo. Ha? Nagdamok, gamaya mo na. Dako na ito scoreboard hindi lang ang kilog hapon. Ha? Guys, out the crowd pa. Okay. Sound? Anong sound kaya? Mr. Irvin? Order of music please. Mga kaisunan, dahil po finish na karoon sa BTV. Okay na sa mga patisyan mo. 8 kabarangay. Gusto barangay na contestant sa atong Julia Sangkat Istabag. Lula sila yung 4 oras na magtituran sa ikang tambok. O kini, iparagat na ato dito sa suod sa panangatang number. Kanya pagkahusgaan hindi sa ito mga maanyag o maambing na mga sigurado. Guys, mao na ni ang instruction sa nangu sa maong sangatan festival guys nga daghang mga kriteria ang gikuan gimugna og nagkadaiyang sakayan ang naka-apil ani guys, mga kapunungan sa mga mananagat. 8 ang entrante ani guys. Nagkalalain ang mga nangapil.